My name is Sween. I'm Tony, and we call the show Sweeto! Sweeto. Hello, everyone. Hello everyone! Welcome to episode 20. Ika-20 na dyan, no? Grabe. Sween, nag-skip na mo tag one episode. Yeah, so we apologize kaya nag-skip mig one episode. Ano kita na itabo kay... Life happened. daghan jud na itabo. Yeah. I got a new client. Sween had more New clients. clients. So more Yeah. clients nagsulod. So So- work una no, usa ni mga aning podcast kay dili Yes. bita bayad diri. But of course we wanted to do this because Bayad ta sa to ang knowledge na ma-learn Oh, kana. from number one, our guest. Yes, atong mga guest bitaw no. Yeah. Pero bitaw ka nang lahi ra jud pud tong we're doing this podcast because we wanted to do this out of wala ti bayad. We just wanted to share. And of course, kita na siguro mo sa thumbnail karon. Kita mo sa ato ang guest. Kani guys, wala po na siya bayad. Wala po na siya bayad. Just doing this for tungod lang sa iyang heart na gusto siya mo share. Yes. Yeah. And which is like most of our guests. Yeah, and most of the people we know who also creates content. Yeah. Diba? Which is really exciting. Labaw na kay nagapadaghan o kapadaghan o ganang ga-connect na karon ang mga content creators nga Yeah. Bisaya nga ang niche or ang topic is freelancing. And right now it's a topic that we both of us have like Gamay. almost zero idea Zero about. to Mo nothing. nang excited me Oh. right now to introduce our guest, si Dabawenya VA. Hello, ma'am! Maayong Hello. buntag. May gabi ba? Hello! May adlaw. May adlaw, wala may na. adlaw lang para safe. Para Jen. Oh, Para kanina lang. Yes, si Dabonya VA guys kay medyo of course surprising na sa tanan pero taga Davao siya. Taga Davao siya. Kay Dabonya Saya po ni siya. Bisaya pa din siya actually. Dabonya VA di siya sa taga Davao. Dili na nako as much as I wanted to introduce her because naila-ila na ako si ma'am late last year. Yes. Tungod lang po sa Facebook kay kanang and later sige ingon ako later pero ma'am Dabonya VA give tagay daw mig gamayng intro about yourself ma'am. Sige. Ingon ninyo, di ba, taga Davao jud ko. So I was born and raised jud here sa Davao City, no. Yes. Then I started in the BPO industry 2010. Mhm. So kana siya kay wala man ko nag-graduate og college. So some college lang ko. No, Mm. at that time, medyo tragic ang story Mm. because broken family me. So then ako lang living alone jud ko kay wala akong parents during that time, and then my two sisters were actually adopted by my auntie, no. Mm. So wala siya, kailangan jud ko mag-survive Mm. like akong self. Love that story. Yawa no? Kanang jud to siya bali murag survival mode jud to ako and during that time 2010 kay mao pa man to di ba pag boom sa BPO sunshine industry labi na diri sa Davao. So mo to nagtry lang jud ko, tapos nakita na ko ning dili na lang nako i-mention ang company name pero I know that they're still no. So dito ako nag-apply sa ilaha. Murag kuan lang gyud to siya, murag leap of faith lang gyud nga nakasulod ko dito kay grabe jud ang murag discrimination sa ako ang side man ay mga ingana. So muna dili kaayo ko kanang ga-discuss bitaw about family and all. So wala siya. Mo nang nakasulod ko, then dito ano lang jud ko nga murag ako lang man jud kay I don't really aim to kanang have any sa ganina kanang management na kanang levels sa kanang mga ingani na sa BPO industry kay ako lang man jud is for survival lang for myself. Kay tungod I'm living alone ana ba. So ako ang mama is kanang nagapadala siya pero kanang dili jud constant kay I have two siblings. So ana siya ba. So ako lang gyud ato is para makakaon lang ko, para makaano lang ko, para maka-get by ko on a daily basis. Survival mode ba? Survival Grabe. joke. Grabe. So mo jud to nag-start ko 2010 in the BPO industry and then up until 2017. Pero during those years jud kay kanang naano pod ko na
agi pud ko og promotion, nahimo Mm. ko quality analyst, tapos then nahimo ko campaign specialist, and then nahimo ko secretary sa VP of Sales, man na ba. So ako ang experience jud more on sales and marketing. So basically naa na jud ko experience dara like sa sales and marketing jud sa over the years ba na kanang na ako sa BPO. So Wow. when I took a leap ng 2017 yan na jud ko nana ko'y family ani na time, Mm. sir ha. So isa pa lang ako ang anak, isa pa lang among anak. Then niana ako na kapoy naman. Kapoy na si commute, di ba? Dapat kapoy na ka sa ano, balik-balik Oo, na. kapoy na jud ko nya. Ano ko kapoy na jud. Unya nakadungog na gud ko aning work from home before kay kanang ako ang mga kauban is mao ilang reason nganong nangundang sila sa BPO. So Mm. ako murag interesting lagi ni siya, no? Kanang i-try pud kaya nako. So Mm. mao to 2017 May niundang ko first week jud, then wala na ko ano jud nagdugay-dugay pa. Tabangan po ko sa akong husband kay siya man kay kanang nag-work pa siya ato I think sa PLDT. Kay ano Mm. man gud na siya computer programmer, tapos IT pud na siya. Oo. Match made in heaven. Yes. So nag-support lang pud siya. So kanang May 2017 jud mo na siya ako ang time na kanang nag-ano ko nag-apply lang ko, and then May dito na siya karon, ma'am. May na karon, ma'am. May. May gani sa 7th year na nako Ay, wow. na 7-year anniversary ni Mom. We're Oo. celebrating with her. Uy, nindot. Wow. Yes. Makita ano ka murag ano lang siya, timing lang siya. Nga Mm. kanang nanining podcast tapos puhon mag-share ko sa ako ang a little bit of Ikaw. myself story. So 7 years na ko sa freelancing world or sa virtual industry sa kaning work from home na itong ginatawag no Mm. nga kanang ana pagay sila na kanang isa ra day ka laptop no ang mahimong rason nganong Amazing, ma'am. makaangat-angat ta sa Amazing, kinabuhi. ma'am ba? Nga, kining the laptop before is seen as distraction, kanang mura gani kan dula lang, ina na or Pang kanang games lang or pang yan. sosyal lang kay dili ba kita ka-afford og laptop sa una no kay Luxury siya na, di ba? no. I remember before even us katong sa Ateneo makakita big mga classmate na mo or mga schoolmates nga nidala laptop. Sila ra makaingon jud kang kwartahan gini pamilyahan. Kay mahal Oo. biya jud ang laptop, ma'am. Antud karon mahal magud gihapon pero kanang tama tayong gingon, ma'am ba nga laptop ra ay maka-change sa mga kinabuhi day nato. True, true. So So katong mo ma'am, na siya oh, so nga sorry. when you started, ma'am, ano sa imong role? How did you ano join the work from home na industry? Kuan na siya, bali ato na time jud since beginner pa man jud ko, I Mm. consider myself as a beginner sa work from home, sa freelancing industry. So nag-focus lang sa ako sa kaya nako ma-provide as a Mm. student. So since Okay. na ako experience sa sales and marketing, dara jud ko nag-focus. Mm. So Nice. that includes lead generation, tapos Mm. appointment setting, LinkedIn marketing, kay kabalo naman gud ko ani na mga areas Mm. before pa ako nag-work from home kay mao jud ako ang job sa BPO. Kay sa BPO usually man gyud di ba sir kay they consider man gud na kanang murag sa customer service ba kanang Mm. inbound, pero dili man gud na mo akong experience like Mm. ano jud ko sa outbound ko og sa sales and marketing jud ko kana jud Mm. core experience nako sa BPO. So Reaching out, ato explain gamay, ma'am, kay basi unyag dili tanan kasabot unsay inbound ug outbound. Inbound is mm, when you receive calls, di ba? In your yes, case, you love calling, ikaw pagawas, reaching out to leads, selling yes, products. Para lang kay dili yes, ka jud tanan kasabot unsay mga anin na mga terms kay bitaw nindot siya, ma'am, no? So you consider yourself as someone who's kanang experience na when it comes to this part and dito ra jud ka yes. nag-focus pod. Nice. So Mm. mao ra gyud to ako ang offering that time kay syempre baguhan ko, and Mm. then wala ko kabalo na naapod day jud mga clients na mangita ana no kay Mm. syempre bago man jud ko sa freelancing industry. So I was just trying out, and then I'm advertising myself ba nga ing ana. So I have over 8 years of experience in the BPO industry, marketing products and services Mm. to business,
prospects, something like that. Tapos, Mm. mo jud na akong gina-intro. No, I'm Mm. really familiar with appointment setting, cold calling, lead generation over LinkedIn. Kana jud. So kana lang gyud dira ako nag-focus kay mo na ang i-insert lang nako sir no na kanang naa gani mag-inquire sa ako as a page. Ma'am, beginner ko ma'am. Na ako experience sa BPO. Unsaon ako pag kanang start sa ako ang Mm. journey sa freelancing, world or Mm. becoming a virtual assistant. So ako jud gina-advise is just focus on a service nga kabalo jud Kailangan. ka. Mm. Oo. Tama dyan na, ma'am. Inana po daw akong ginaingon. Like, don't try to be everything. Di ba, Swin? Yes. Don't try to be everything. As a beginner, As a don't try to beginner, be everything. Yeah. focus on what you think or what you know you're good at sa sugod. Yes. Yeah. Okay. And focus on what you already know na kanang Kaya na mo ibaligya Yeah. ba? like Sa debisyo people, mo. people don't realize pa the value of their current experience gani and Mm. karon you're already like another testimony na kanang your experience matters na dili siya isantabi kay magamit kaya po nimo siya in this industry freelance. And sometimes ba kanang people when people check sa industry yung sila nga ilang mindset ba? Unsa kay dakog sweldo ri pwede sudlan? Ana ba? Oo. Yun ang Oh. number one. Ikaduha, unsa kay biya kasayon ri sudlan? So lisod siya. Kung kato na bagay imuhang basis to sulod kay una, kung mangita kag mga dagkog sweldo, malamang sa malamang kay lisod sa sudlan tungod kay dili siya fit sa unsay naa ka karon. Kay most of these high paying na jobs kailangan nimo og taas nga panahon or kailangan mo experience to nga para Experience. di pa siyang ma-offer or para makuha ka. And when it comes to katupong unsay sayon, million dito would fight for one Oo. goal. So mas nindot jud tong kato ganing this is the most kanang pinaka course akong ginatudlo sa ako ang course nga know what you can offer first. Kay para Oo. dito na lang sa ka mag-build. Kung gusto dyan mo ginato na mabutang, do it later. Pag nana kay earnings dere. Like, katong nag-earn si mo karon, mo to'y gamito nimo to support on sa imo gusto mo on later on. 'Di ba? Ay mo lang goal sa is to provide the product that you know that you can offer. Oo. Oo. Love it. So, ma'am, from when you started 2017 hantud karon, na ba'y nag-change sa imuhang ginahimo? Naglapad ba? Unsa ba, ma'am? So 2017 kana na time is sales and marketing laman jud ako ang Mm. gina-offer. So lead generation and then appointment setting, cold calling. Pero come 2018 man gud kanang nag-try ko og apply lang gyud sa real estate industry kay 2017 man gud later part sa 2017 around September na nag-reach out sa ako nakailan ako murag nahulog siyang agency gani sir. Mm. Pero di siya mao ang agency na akong gina-share beforehand na kanang Oo. na ano ko na scam ko Oo. kay around May to siya nga kanang na scam jud me, daghan me tapos pahuman na may mga na-generate na leads na gani ko na appointment jud ato na na-close pero wala jud mi bayari sa kadto na agency ba Sinana, na no? so kanang ano jud siya na experience no. Pero after that manggod kay kanang nakaland ko atong OC na client so ang gina-offer nako is sales and marketing gihapon lead generation then wala to siya nagdugay kay tungod na ay nag-reach out sa ako nga kailan ako so nahulog siyang agency pero mahimo ko og real estate virtual assistant so kana na time sir vague pa gyud akong knowledge sa Real unsa estate. day ng real estate Mm. ana so puraga mo to siya ang nag-open ato na door sa kuha kay nag-provide man gyud sila og training and then mga ano lang pod kadali lang pod ko didto na time kay ano man gud siya bali na buntis man ko ato sa kaning ikaduha tas pahuman ang anak ko then kailangan ko mag-rest ba for a little while lang pero mo jud to siya ang nag-open og door nga na anak ko nga gusto na ko mag-focus sa real estate You kay found tungod your niche. didto na jud nakaana jud ko mao gyud ni Lord latay sa kay ganahan jud ko diri like wide kaayo ang kanang industry ba kay kanang naay real estate di ba pero naay commercial naay residential naay multifamily tas daghan kay learning so dito jud ko nakaana nga
diri lang jud ko gusto mag-focus, Lord. So Mm. nag-ay ko og guidance. So Salamat. ana siya mo ang change. Nindot ko you found your niche ba later on. Pero ma'am, kanang you mentioned mo ganina nga nay training. Mm, Nag-train jud ka. mm, I think ma'am no kanang mupod ni karon isa sa mga butang na I just wanted to touch this as well ba nga. When people says na dali naman kasulod sa dali naman ko makasulod ako gani sa una makasulod ko diretso sa gula ako experience kay ang client man mag-train sa ako isa Mm. sa mga butang that I also tell people now ayaw kayo ninyo iparehas ang experience sa una o karon kay sa mm. una ang mga VAs gasulod gamay ra so the clients are so kanang they are willing ba to invest into because they need people to help them out. Yeah. So willing Mm. sila mag-train di ba Swin? Pero karon Karon kay nagapangita na sila og someone na naay experience kay na nga daghan Yes. naman sa na-teach siya. option. Daghan naman sa option mo tong ingon ko nga swerte gyapon ang ato ang batch ma'am nga naa jud mga people willing mo train. Pero sa karon mo nang kailangan na jud ka to find ways nga ma-train ka imong sarili usa ka mga apply kay para naa kay fighting chance o naa kay chance nga mo makipag-compete sa ubang mga applicants. I know nga wala mo nagdugay pero katong training gihatag sa imuha and na made aware ka, it opens so many doors for you. Yes. As So in daghan. for so many years mo ni ang mo jud imong gi-focus karon ma'am. Oo, kadto siya, gamay lang man gyud ang training, 'di ba? Ana man jud na Mm. sir no murag providean ka og kanang mga Apply na. little bit of Mm. background about sa real estate and all. Pero since nakaistorya man jud ko sa client mismo man gud, so client mismo ang niingon na kanang focus in real estate. Mm. There's a lot of money here. Mao Mm. jud ang ingon sa client. So mao jud ang negosyo. That's good. Nitataka ko, bitaw no ana kay kanang wide man jud gud kay siya tapos no ko na bitaw niyo man dili siya mawala ba. Kumbaga kung ano lang in layman's term lang ha, 'di ba? Ana gyud sila ang yuta, ang balay mag-appreciate ang value. Mm. So real Yes. estate in general, so nag-appreciate ang value, nag-invest jud ang mga tao. So dili jud siya mawala. Mm. No, so Mm. mao jud to na anak ko na sige mag-focus ko diri. Tapos mao na to na 2018 jud, diri na gyud to ang ako ang ano jud, mao Breakthrough. gyud ni siya Turning point. kana kana kay So kay 2018 is your breakthrough. yes, kay naa jud ko'y na-applyan sir, kani jud siya direct client jud. Pero wala pa ko nag-start ani sa Upwork ha, kay 2018 man ko, middle 2018 ko nag-start sa Upwork pero Mm. early 2018 nakit-an ako ni sila, nag-post sila as in I'm not sure if everyone's familiar with Craigslist Manila, Yes. pero Yes. o kana daraan ako ni nakit-an na client and then sila jud ang kanang ano, sila jud ang nag-train sa ako og kanang grabe ka hardcore na Mm. training sa real estate. Mhm. So mao na siya nga ako ang gina-offer sa real estate kay about jud sa multifamily investing na Mm. I'm your go-to person when it comes to multifamily investing, from promoting your syndication or your multifamily investments to underwriting deals to analyzing properties. Kana jud grabe ang training. 2 years ko ani nila pero within that 2 years daraanan ako na within that 2 years pod sir ha kay kanang naana na yung mga clients nga nagsulod-sulod sa Mm. real estate tanan. Mm. So grabe jud mo jud to siya ang breakthrough nako kay pag maingon ko na ako experience ani dili naman good ko kanang as in a hardcore interview. Mm. Kay Oh, 'di ba during that time gamay pa lang manggod, gamay pa Mm. lang yes. siya. Highly Dili niche. siya Highly sa niche crowd. kay imong gina-offer, ma'am. Kay Yeah. imong Oo, service day super super hyper focus ba nga. When ako oo, kani nga wala ko alam murag, Wala kay kinasabtan. multifamily? Unsa daw to? Mura naman generational mga wealth unsa naman imong ginaingon oo, pero ana. mm. So, moto siya sir nga kanang bisag na ako ato na client, nakapasulod gihapon kog other clients pero sa real estate lang gihapon. Pero Mm. gipang part-time no, so dito jud nako na-realize nga freelancer jud ko. Mm. 2018 pa lang no, Ah. freelancer jud ko kay kanang dili jud ko ano, dili ko kapuyo nga kanang isa Mm. lang gud akong client. Mm. Nagtuo to siya pero dara ra jud ko sa real estate. So giano jud na ako akong sarili nga kanang sa real estate ra jud ko though naay nasulod nga kanang lahi nga
industry kanang coaches sila Mm. nag-approach sa kuha kay naman ko experience sa LinkedIn. Dili gyud siya magdugay kay kanang dili ko kabalo kung Mm. saon pag-approach pa Mm. ana. Mm. And that's also why it's important to choose your niche. Mo man gani Yes. siya niche ba kay like kung dili ka kabalo di pwede magud ka mo dili because there are other people kay it's your reputation on the line. Kay ikaw you already know na real estate mo gid nimong niche, mo gid nimo ka ng specialty aside sa skill but knowledge of the industry ka ng kabalo na gid ka mo nang Bisag libre confident karon pa kay do ka. no kabalo na jud ka unsa Oh, imong ginahimo. confident ka. Like, right Mm. now, one of the things also, it also took a while for me to realize na ako ang niche there is B2B, business to Mm. business na industry. But she's been doing that for so long. And I've been doing I've that been for telling her that, but she gets deny dili lagi gunahan ani pero she always finds herself doing the same thing na balik babe like da ka padulong. all of my clients right now B2B. Oh. Like, tapos, kasi there was a time na puro coaching, puro Mm. coaches po dang kuha. Ah, Like, I always fail. Like, per me, jud ko masayop ba sa coach. Pero when I started working with B2B clients, all of them, maayo pa yun. Like, nag-thrive ko din eh. Tas, it's not an industry I imagined myself to be in. Just like you, ma'am, kay layo kayo, you know, like, from one ito. industry to another, it's two separate industries. Pero like, ala, nag-thrive ko diri. Like, nga, and it's, murag nice siya na realization. It's sometimes like you have to experience different industries before you figure out where you like ano ba ka na ganing like and Mm. where you actually thrive. Mm. So it's just interesting na nga na experience Yeah, and ba. please dito na tabundang sa inyong duha nga inyong gana kay ay kunyog pangutan kay ako jud kay kung kinsay ganahan sa ko mag-istorya. Mo jud na- like ako jud always is more of kinsa ang client na mag-fit values, kinsa na Mm. client na mag-jive sa akong personality and sa ilaha if they find me it will work. Pero kung dili gid siya kay na ma-feel mo gina nimo di ba ma'am? Ma-feel nimo pag sasugod pa lang ba nga di na nato ni tayon siguro eh. So dito lang ta kay very kung kamo very objective, I'm very subjective ba kung na ba feelings lang ba. So ma'am sige from like, I know that you've already figured out what you really wanted to do. Pero let's touch on gamay lang ano. Medyo I know you asked this question sa mga 6-digit earner dira mga inana. Di ko mo na sa mga pilim gonna earn pero I'm gonna ask you when was that time you said thank you Lord. Mo kani nga sweldo Lord is something na I've never imagined. How did it happen and what was the initial emotion? Kablo ko wala ni sasabot sa atong discussion pero kablo Mga surprise question may mga surprise question. Di ko mga figure pero the ano lang, para lang may idea ang mga tao. kuan, ingon jud nako nga, nakaingon jud ko nga, ay namo na jud ni. Kay during pandemic yun sir, pag-start sa pandemic, Mhm. 2020 di ba? Mhm. So, I know for some, it's very Bagsak. tragic. Apil mi ato. Yeah. Pabagsak Na. ang mga life. Tayo pasaka ka. Ako ana grabe jud kay kanang grabe ang kanang inquiries sa clients tapos naabot gud ko og time sir nga naka-close ko og 8 ka buok clients gidungan na nako tanan. Wow. Wow. Octopus ma'am, 8 naman. Pero I couldn't imagine myself gyud kung giunsa nako pero during that time sir kay kanang nag-outsource ko pero sa ko lang family. Mm. Yeah. Sa within the family lang. Kay lisod man gud di ba na mag-outsource ta na dili na to kaila. Oo, Mm. pero jud to siya nakaingon ko 2020 mo na siya na time kaingon jud ko. Lord grabe, thank you jud kaayo Lord kanang salamat jud kay nag-ana man gud mi kay akong partner man gud when I started man gud so nagtrabaho pa siya sa PLDT kay programmer siya tapos at the same time information technologies po siya. Tapos gingnan jud nako siya nga babe pag transition na pod kay kuan man gud nakita jud nako nga dako jud kay opportunity ni Mm. para sa atoa. Kay pero ako ang partner man gud is ng side bit lang kay mas nauna pa gyud na siya og ano sa ko work from home. Mm. Kay human OC iyang client. Mm. Social media manager na siya. Mm. Oh, Wow. pero naundang lang kay naundang sila.
taga diri lang man gud ilahang client sa Davao. Okay. Nahulog siya ba na kanang murag nahulog gud siya agency pero Oo, part sa dili team. gyud as mo to siya niya. Naundang siya kay naundang ilahang client so mo na to ibalik siya sa iyang core gyud nga kanang ah work gyud which is programming jud tapos sa IT pod so mo to ano siya sa PLDT ana pero niingon jud ko na kanang babe kani jud siya mo jud ni ang para sa tuwa babe diri jud ta mag-thrive because we've been praying for it jud then ang ano jud ang initial breakthrough was katong experience nako and kanang training sa katong client na 2 years ko sa ilaha for real estate. Then kani gyud siya ang pinakadako na breakthrough around 2020s but again no actually it was very tragic for them pero lahi Yeah. ang kanang na Hello. experience. Mm. Which dili man sa di mo sala nga ning saka ka ato nga time and everything just happened for us Yeah. the pandemic became Became also our turning point yes actually. because Sa breakthrough pud namo tong pandemic. So a lot of like the pandemic is a blessing in disguise. It's a blessing in disguise actually for a lot of us. Kay kanang it like I also know na during the pandemic was when real estate the industry just like increased gani exponentially kabalo pud ko ana. And like a lot of businesses really thrive during pandemic while a lot also kanang nagbagsak nagbagsak. like So kami nagbagsak mi financially financial grabe yun, bagsak kay struggle there's struggle with the finances and it was like also it was also during that time nga naka-realize mi na yeah, it took COVID. Like kailangan ko COVID me. kailangan may magka-COVID. Ako kailangan ko hindi ko kaginhawa like Lord kung mabuhi pa ko ni Lord kay magngita na jud kog laing trabaho. Kay marag Yeah. even if you have COVID, you need to work. Ana Yeah, good. oh, So, nag-COVID me. COVID jud ko na wala pa jud hospital atong mudawat sa kuha kay puno Napadyo kita sa na. Buda. Napajud mi sa Buda to So, dili ka layo biyahe kayo. wala man mi sakyanan. So, so it was also a turning point sa mua. So made me realize, okay, it's probably time for me to move on from agency to freelance. Freelance. Dili ganito plano na kong freelancing. Wala jud ko'y plano. Gusto lang ko mahimong security guard or mahimong cashier sa mga resort sa Buda. But anyway, Yeah. sige ma'am. Now, let's touch on Upwork because I know kind of like kami ni Swin, whenever there's someone who would ask us about Upwork, anak ko kay Davao niya VA na lang mo padayon. Kay wala Oo. jud ko, dili And wala jud kay makuha sa like kuha. almost every one-on-one session I had, kanang ma'am, patabang ko sa Upwork, wala jud. Like I am not unreliable. Adto ka sa page ni Davao niya VA, daghan kag ba-learn dito. Like Oo. mga kay because you have really great content, Oo. no? Sige So ma'am, what is ba? Tell us daw ma'am. Unsa ning Upwork ug unsay naa sa Upwork that really makaingon jud ko ikaw jud isa sa mga gapush nga dirita sa Upwork. Ano man gud, para sa ako man gud, though it's just a platform 'no, daghan man og mga freelancing, job ad platforms pero, Upwork man gid akong top 1 kay ang una jud is dili na jud ka magbukod sa imong client when it comes to payment. And it's a good ni sa ako ang ano jud kanang, dili jud nako ganahan ba na pet peeve jud nako ng client nga kana ganing kanang unya-unyaon gali kog bayad. Dili jud ko yeah. ganahan dili jud ko ganahan ana bisag naka-build na ta og relationship sa ako lang ni siya sir ha ma'am. Bisag naka-build na og relationship ana pag once na kana na client kay kanang ma-delay lang na siya gamay og bayad. Una ko dili jud ko ganahan ani. Wala jud ko. Stop dayon ko og work tapos i-assess nako mangutana sa ako kung kaya pa nimo ko bayaran. So mo ko didtoan na murag ana ko dili ni siya mag-work sa ako dili ko ganahan like dili jud ko ganahan na magukod ko og payment. So mo jud na siya nga kana ganing everyone na would ask me, "Asa man gyud nindot ma'am na mag-start kanang sa ako ang online portfolio, building my online portfolio as a freelancer." So diretso jud dayon kog ingon og Upwork kay ato siya ang una nga reason and then second is diri man gud sa Upwork is diri nimo ma-build ang imuhang rate. Kay there are some other job sites or job ad platforms, dili lang ta mag-mention of Ayaw na lang. other names. Kasuhan ta. Oh.
Pero ilang mong gina-promote manggod is Filipino VAs are very cheap, Mm. no? Ano ka? So, murag kanang pwede ra jud ka makuha og Filipino na VA for this amount, that amount. Sa Upwork manggod, for me, freelancer sila. So, you could actually charge your client depending on the kind of services that you offer. And then, maglahi-lahi pag yun na siya, depende sa unsa nga project. Kay naamang good siya highlights sa Upwork, nga naa kay main profile, naa pud kay sub-profiles. So, Ay, sa main profile mo, mauna mo ang gina-offer, sa sub-profile nimo kani, sub-profile, pwede kay daghan kay kag That's amazing. ma-offer. natin Bago nga na, ay. bago like I mean, bago siya because the last time we used Upwork it was Odes. Odes pa man So, siya. So this was 10 2010, years ago. 2009. Mga 2011 ang Oo, ana, oo. so dugay na Oh, kayo. So it's amazing na nga na naaday siya nga na no. So you can yes, like offer a specialization based on your yes, profile. So sa yes. highlight nimo, mo to siya imong possible highest nimo nga kanang bayad. Main profile. Main Oh, katong sa main, ang sa gagmay main. uban, ang uban sa dili kay siya tag-as tungod kay Oh, dili di siya tagas. Yes, mm. yes. Pero pwede pod nga katong sa imuhang other specialization, pwede didto pod nimo to isulod to imuhang pinakataas nga rate. Ana, depende ra gyud. So if ever na, so going back lang noon sa ning Upwork, so again it's a Ah, job ad platform ana, and then what does it do? So freelancers create a profile, libre ra ni, dili ka kailangan magbayad og someone to create you a profile for Upwork, no? Yeah. Basi magud una nila ba kay kanang basig Kung naay business uban just in case, mm. no? Na kanang wala uy pwede ta kahimo ano profile bayari lang ko sa Mm. Upwork. So dili na siya ing ana. So libre ra jud. Tapos client post jobs sa ilahang job board, then freelancers bid dira na mosulod tong si Connects. Well, Mm. pwede na siya i-discuss later. Tapos mo get hired kung maganahan ang client sa imuhang proposal based on your cover letter and then your Upwork portfolio. Tapos dira na after getting hired dapat mangayo jud ka og contract before starting the task na Mm. siya. And then sit back, do your job, then you get paid on a weekly basis. Ana Wow. lang. Ma'am, kani question. Kung ako kay baguhan ko, of course kabalo ko nga dili man siya sayon good to land client karon no. Mm. Kay grabe naman daghang siya ka kompetensya. Pero ako tungod lang kay gusto lang ko mo explore, gusto lang ko mo abli og akong sariling you mention nga libre. Unsa ako mga dapat i-prepare para makahimo ko og sarili na akong Upwork account? Ana jud create ka og profile tapos dapat i-prepare jud nimo kung unsa imuhang initial nga offering didto. Kay prior to creating a profile mga gud i-ask man gud ka kung unsa imong headline. Si Mm. Upwork mismo mag-ask jud unsa imong headline tapos naa jud siya description. Mm. Tapos i-approve to ni Upwork if kani siya ha, daghan naman gud kaayo og kanang mga freelancers karon di ba? Then they're trying to get inside Upwork. Mm. So tip lang gid ni siya sir na dapat imong headline is not totally generic. Dapat na try something specialization sa imong headline para dali ka ma-approve ni Upwork. Wala ray 24 hours ma-approve dayon kay tungod dili man generic imong headline. So example, Pwede big sa geto ra ma'am, sample I was about to ask. Unsay sample sa generic og naay oh, expertise sige daw. example. So let's say nag-create ka og profile sa Upwork tapos imong headline lang is general virtual assistant. Tapos description, di ba naman jud pwede naman makuha sa ChatGPT ang description no ato lang i-personalize gamay ana. Pero naay chances naay tendency 80% of the time dili na siya i-approve ni Upwork. Ma-detect Kay nila. yes, naa gyud siya email sir nga mosulod sa imuha nga during at this time we already have a lot of general virtual assistant inside the platform and we would like to promote their services to the clients. You may check Upwork at another time. Naa jud specific. Ginabalanse ni Upwork pod nga matagaag chance sa tanan. Yes, That's good. yes, Inana yes. din ang goal sa Upwork. Murag daghan na kini aning offering. Kasi gusto nimo ang gamay butang gamay flavor ang imong headline. Tama.
Yes. It's Ana nice. siya, importante ang ginaingon jud nako na importante ang headline nimo. So, dili kayo adto ta sa not so generic. So, Mm. para sa kuan kanang na ako experience diba sa sales and marketing and then sa LinkedIn. So, during that time na nag-create ko sa Upwork nako na account around 2018, kana jud siya gistudyuhan po na nako na Mm. dapat dili jud generic ako ang kanang headline. So, mo to ako ang gibutang jud na headline kay LinkedIn Marketing Virtual Assistant. Ana, taas kay siya, pero dito jud murag naano nako siya nga, uy naay something ba na kanang specialized na skill. So ibig Dili sabihin kayo. sa LinkedIn ko nag-focus. Mm. So kadto na time gyud wala ko'y 24 hours na approve jud ko sa Mm. Upwork. Nice. Kay murag ano din, welcome and then during that time man gud na pa sila yung mga free connects na ginahatag pag bag-o ka. Na around that time around 40 connects yata ang ihatag sa imuha pag bag-o ka. Karon man gud kay 10 connects na lang man gud ang Ay, as ihatag in? oh, So, I think what's nag-change. happening is when you put LinkedIn marketing, also kung ako'y kliyente mag-search ko LinkedIn, LinkedIn akong kailangan na help, makit-an ka diretso. Yes. So, More power of more like keyword. SEO. SEO Yes. yata gyapon siya sir ana Yes, dili yes, kay ko yes. familiar man gud sa SEO pero Tama. nagyapon siya Upward. powerful gyud ang kanang keyword no keyword man gud Yeah. gihapon kay there are some clients na dili pa sila mag-post og job ad mag-search lang sila keywords tapos kung daghan na ka og kanang work history sa Upwork tapos related ana nga keyword ikaw jud ang pinakauna nga i-suggest ni Upwork so ay nga na siya ba so Wow. for me ano jud siya kanang kuan jud siya kanang pro freelancer jud si Upwork. Yes. Yes. Na siya. Yes. Unang gina-promote jud nako siya all the time. Bisag dili paid. And I think it's also it is also now I really have a better understanding of Upwork. Why they ask a portion of the sweldo? Because they're also Yes. doing so much for you and also dili siya nang murag dawat limpyo lang ba? There's a platform, True. there's security, they have all Yeah. this ginahimo nga effort to help the Actually, remember the time na bago lang, the first time Upwork launched escrow, kataganing, di ba, ang escrow is where they would keep the money before They it get hold it. released to you, di ba? Hold the money before it get released to you. I remember when it was launched, daghan kayog freelancers na ni Alma, Mm. daghan kay business owners na ni Alma actually, na murag, Why are you ngano, holding my money? ngano kailangan ako magbayad una? Mm. Ana, good like for Oh, business owners, I don't wanna pay first kay wala pa gani ang ano, pero murag grabe gyud ang pag-explain sa Upwork na kana ganing no, gi-hold lang namo. Then it will be released once the VA kana ganing or the freelancer provides proof na yes. na-submit Trabaho na. na ang ano, nakatrabaho na. And that time when I also murag pag katong ni murag ning try kog sulod og Upwork ka I needed a side gig. Murag, nano lagi percentage nakuha ang Upwork wala Sa man una ni di wala? dati. Wala di sa una. Wala sa Odesk dati. Ang ginakuhaan lang nila is ang business owners, ang So dawat freelancers limpyo. wala. Dawat lang mo, Dawat limpyo. lang before. Like Wow. when I didn't know that. I earned $200, $200 limpyo na ko na siya madawat before. So katong ano na when they moved like they rebranded to Upwork tapos they had escrow and Implemented then things. like for ano like na lagi. Pero really like now looking at like from Odesk to what Upwork is right now, daghan jud kayo siya changes. I mean, which like positive changes that like you've mentioned, it really is pro freelancers, protects Yes. both the freelancer and the business owner, which makes it a really like good and reliable platform But of to course, start, Kate, there are no? also a lot of people po dyan nga would still rather wanted to work directly with the client because sayangan sila sa, which is, para sa, for in my own opinion, no, okay ra ba? Okay ra dyan. Decision man ani ninyo. Inyo man naman Own. kinabuhit. Kulang naman sa dyan mo. Di Mm, man may pwede mingon, ay na yung himuha. Kay, it's the risk. Kamu man na magkuha sa risk. yeah. Pero there are also like para sa mga ma'am nga kana would rather be with Upwork tungod kay there's that sense of security. Lahi man jud ta. So, padayon mo sa inyo ha, ana lang. Sige ma'am, let's talk about unsa daning connects ma'am. I always hear this connects. Wala jud ko kasabot para asa ng connects and unsaon siya? How does that work? Kuan. So
gi-launch naman gud nila around 2018. So wala na ko kabalo jud kung kanus-an ni siya nag-start sir ha, Mm. kay during that time nga create ko sa akong profile na gyud ning connects. Okay. Pero na time kay kanang very generous pa gyud si Upwork in terms sa paghatag og connects pag new ka na freelancer. Mm. So kaning connects man gud is gamiton nimo to apply to Mhm. certain jobs. Mm. Dili jud ka ka-apply kung wala kay connects. So mao Mm. gyud ang ginaingon nila na kanang unsa man na uy kailangan pa day ko mag-invest sa connects nako para maka-apply lang ko sa mga job ads sa platform sa Mm. Upwork. So for me man good kanang na-understand po nako ang kanang way ni Upwork ba kay para jud one is para maano jud identify jud ni client that you're really interested Mm. sa ilang job Tama post. 'no? Yes. Ini-invest kag connect sa kuha, pasabot, interesado, wala ka nagpatakag apply. Mm. True. So muna siya na kanang before applying pod, dapat basahon jud nato ang job description. I never thought it that I never thought it that way nga. Bitaw 'no, mas nahimong accountable pero sa unang 100 ka book applications karon kay dili. That makes Mm, sense. Okay. kana siya. And I know that the other job ad platforms pa insert lang na ako kay they're starting the Mao kind ba? of process that Upwork is actually doing. So ato ang itago sa OLJ? Oo, naay certain na nga points, sir. 'Di ba? You Mm. need to send 10 points to apply to this Mao job ba? ad. Ana na ilaha. And then I know for sure nga maybe a year from now Mao na ba? pud na siya bayad. Ay Lord. And I think which also like, because we hear a lot about people saying na apply. Like there's this kana ganing mag like Nabi ming kahit ka na ma'am, na send 100 applications a day. pangana ba like send 100 Dili applications a day. Dili And ko like kanang Upwork doesn't support that ba? And in a mm, good way, kay also prevents you from looking like a spammy or yeah. scammy na person. Dili ka mag-spam Kumbaga, o ang gano problema na ko ana mag-send kag applications. 100 applications ba kay dili jud na promise. Sanay ta wala na nimo na track kung kinsa imong gipang-applyan. Wala kay true. sa spreadsheet wala man nagkakabalo kay nitabuan na ni ni-reply sa ko kinsa ka ni siya. Unsa ka to kung Kinsa ka applyan. applyan niya. Ang problema sila na kay generic ang gina-send na cover letter. I'm Oh, not saying true. everyone ha, to those who are listening, pero most of the time, generic ang headline, generic headline, subject line, generic ang resume, bisan pag marketing ang imuhang kuan kay basta kita kaya na ko na sa 10 ka book listahan nga gipangita nako isa playan ako ni. Pagtan-aw wala dili am jud kining resume taw niya. Oy, inana ba? So, that makes sense. And so Upwork makes you really think about your application, no? Na Mm. mura ganig pag-isipan gid nimo maayo, gusto ba jud nimo ni applyan, Mm. like mag-invest ba gyud ka ani. Tapos wala lang like ma-imagine ako ang akong self sa ano ba sa someone applying gani sa Upwork na magpili ganig daghan Mm. and then i-filter nimo na kanila akong Mm. sendan og connects. Pero what Kaya naging ano, no? Ma'am Michelle said is that from also the perspective of the clients, karon mas maka-feel ko ay gigamit ni isa ka connect to apply to my job post. This Mm, person sabot jud siguro siya unsa yung gina-applyan. Inana good nga true. dili ka naghanap og nang-apply diri oy inana ba. Sige ma'am, now that we've kind of like covered how you started, inana tanan. Unsa man ang unsa may mga bag-ong plano nimo? I know you posted building like an agency, pero how do you see yourself, ma'am, in the next few years? Mura mag-application how do you see yourself pa? Because I know that okay, like kabalo ko nagsanay tani sa una. Ma'am, kung maghimo tag agency ma'am, no mura jud aning magbunan lang bato sa tong ulo. Murag kung if you're earning okay naman jud, pero kita na gusto pa jud ta nga mas ginaingon ba sa Ginoo, ginaingon sa tanan ba nga pag i-expand the Lord imong kingdom, you should take good care of it. Kay your imong kingdom gina expand. Therefore, more people imong ma-reach. Mm. Pero sa imo ma'am, unsa man imong panglantaw within the next few years? Si Dabawenyo VA and you and your career diri sa industry. Kuan jud kanang nag-look forward jud ko nga maka-build pud ko og kanang kana lagi kanang dili man jud good
for me lang ha, in a few years time, dili man jud good ko gusto na kanang mag-work gihapon ko. Uy, same. Client I always tell her that. I can't imagine myself may ko. within the next 5 years. Hindi na ako gusto. Lagi akong gusto yung sa life. Kanang mo na siya akong mga na-realize ba no na kanang labi na karon na 7th anniversary na nako. Tapos ano jud ko I've grown Mm. grown. So gusto na pud nako og kanang mag-explore kay Mm. I'm the kind of person manggod na kanang I get bored sometimes. Labi na kanang routinary na gud akong ginabuhat. Nya naamang gud ni siya sa ako ang kanaging test na personality development test na kanang ako gi-take na ko ba nga naa gyud didto kabalo jud mismo akong client ani kaning core client ako main client nako kabalo gyud ni siya nga I get bored jud pag routinary na ako ang ako ang ginabuhat. So munang murag siya mismo kani siya na client nako ha kay murag gina-consider naman gud nako na partner kay siya mismo nagabuhat gyud siya og kanang mga ways para dili Opportunities. ko ana ba. So, moto siya na pero kani siya ang ako ang manggod akong goal manggod is yes I will keep this client kay tungod okay jud me. Okay jud kay mi ani na client pero gusto nako is kanina lang siya nga client ako ang kung gusto jud siya kay ni ana man gud siya na Michelle please don't leave the company. Ana lang jud whatever Ay, you want, whatever please you don't leave. do na please don't leave me, don't leave the company kana lang man gud iyang hangyo. Pero gipasagdan ko niya kung unsa akong buhaton. Kanang murag ana ba, so kabalo siya nga freelancer jud ko. Kabalo siya nga kanang nagakuha kog other clients ana as long as ma-deliver nako ang same quality Nice. nga service nga akong gina-deliver sa iyaha. So okay lang sa iyaha ana. Na open up gani nako sa iyaha before na I'm really looking forward to build my own agency here in the Philippines. Ana. Tapos na siya okay. So if I'm going to partner with you on that, how much investment would I Ala. ano siya. So, pero dito lang to murag na-stop amo ang communication bahin ato ba kay tungod super focus kaayo mi karon sa iyang business kay tungod grabe ang expansion. Then we're aiming to go national sa US ng every markets jud ana. So mo to siya na undang. Nya human naapog ko isa ka client nga nahimo na pud akong friend na kanang friend na gyud me kanang more than a client jud ba ana. So mo to niya naman siya na I do have a potential jud of building my own agency. So mo ni siya karon ang kanang ni partner jud sa ako real estate investor gihapon ni siya. So again, dito ra jud ko sa real estate, dara ra jud ko kay mo man jud akong kuan. So mo nang na ako yung mga clients nga kanang bisag wala namin wala namin mga active projects kanang I'm still friends with them. Kanang naga-reach out sa kuha sa LinkedIn or sa Instagram, kumusta ko ing aning ana, unsay projects nimo karon, pwede ba ka mag-work aning ana. Then they refer me to their kanang murag circle pod kung may mangita og kanang multifamily investment underwriter, acquisitions manager, ana, gina-refer jud ko all the time. So ano ko, dili naman ako kaya, uy, na kanang ako na lang. Like, dili na ako siya kaya. Pero gusto ko mag-help. So, mo na siya nga, nakahuna-huna jud ko nga kanang building my own agency. Pero gi-consider man pud gud nako if mag-build ko own agency nako, then locally lang, murag gi-consider man gud nako na kanang I'm actually trying to do business with clients in the US. Kay mo man jud akong target. So mo nang why not partner with someone in the US, nakabalo na sila sa laws didto. They have their own attorney, they have their own lawyers. So they can't sue me for anything. So mao gyud na siya ang kanang isa sa reason nga nung kani agency namo ginahinay-hinay lang kay tungod every state manggod lahi-lahi siya og laws. Bitaw sa US. Yeah, that's Mahadlok mi nga masumi. Tama. So mo na siya looking forward kanang sa kung unsa ako ang bali kung as to how I see myself like 5 years from now. I'm still working with my main client kay kanto yang hangyo pero mag-create po ko agency Nice. nga partnered with this client nga taga US jud. Ano Sige. siya. Ma'am, congratulations kay hearing that, ma'am, no? Yeah. Kanang maka-happy ba nga the opportunities presented itself to you. Na magiuban gud maghimo og agency because
because kabalo sa kadakog income pero wala pay business. Wala pay Mm. nana sila wala pay tarong na business model ba. In your Mm. case, you already have the business model in mind. You already have the partner. It's just that you're taking your time in building this to make sure nga wala may Tama. masakasaan nga mga loss. Yeah. You also are trying to build the structure internally nga the people are paid well and the people True. that you're working with dito also is aware that there's a team na magiuban nga na-excite lang tungod sa potential na earning. Di ba dili man tamo deny nga nindot jud ang sweldo, nindot ang income. And that's very good. Salamat kay for sharing that, ma'am. I know na kanang you've been slowly sharing that. Dagan kay disclose diri sa imong plano, ma'am. Dagan kay disclose. Sulat ako ba pag-abot ni ato na part sa episode kay nakating. Bawal pa din siya ma-disclose. Bawal pa din. Kayo na lang, ma'am, before we end this. But before we end this, I just wanted to say that si si Ma'am Michelle is a neighbor. Silingan lang ni Ma'am Michelle. Maragdol The pila lang. Bawenya VA. Dabawan niya VA. Okay na, Ma'am Michelle, dabawan niya VA. Kay, nara siya sa unahan, like, mabakta siya dyan ilang balay, and Gikan sa atong di ka sa balay. tong balay. Kay, di ba ma'am, tungod kay nag-order siya t-shirt, and naraman din siya na sa unahan. Tapos, pati si Carmi, kay doon na pag sa, lahi na dyan mga taga-deka. Power tayo sa taga-deka. Taga-deka dyan lagi ba? Sige, Over mga na. power. Ano na lang, ma'am. Last na lang message labaw na sa kabalo ko kay most of the people that we talk to, ako ang platform pati imong platform. The rest atong circle, usually ang tong target ay mga aspirants, mga newbies. Do you have a message to those nga labaw na tong mga tao nga medyo lost? Kaduha kay doubtful. Kayanon ka nako. Do you have a message for them? Ang artista ba no kay message? If you're feeling lost, Jud, no, if you're still starting out sa imong freelancing journey or becoming a virtual assistant, dapat Jud mag-pause jud ka. Then think Jud imuha jud hunahunahon una is tama ba ni akong gisudlan? Tama ba yung condition? Oo, tama ba ni? Kanang feeling lost, di ba? At times manggod kay kanang feeling lost ta kay kanang tungod nag-try na tag-apply, daghan na kay tag-gibuhat, aning ana, mao man gud na akong makita kanang ganing kanang sa mga rant ba or kanang mga mag-send og messages, no? Dili lang man siguro ako sir sa imuha pod sa Dagan. Dagan siya. ano ba? Kanang ako man jud go una ginapangutana is na ask na ba nimo imong self if tama imong gisudlan? Ana ba no? Kay again, Good question. kanang daghan na gid kaayo og freelancers. There are a lot of people who are really interested to become a virtual assistant, to become a freelancer. Pero ang competition grabe na kaayo. So dapat jud pause for a while tapos ask lang yourself if tama ba yun imong gisudlan. Then after some realization, kung makaingon jud ka nga, yes, tama ni akong gisudlan, naan ako diri, nakasugod na ko, gusto ko magpadayon. So, Parahin ko kinakautan akong laptop, kinakautan akong aircon sa kwarto, kailangan na dyan ang nimo. Saan? Nakakuha balay na napay Oo. mortgage. Oo. Nakoy balay sa kailangan nga mayroon ng kailangan ako ni dayon, ma'am, maluoy ka. kung nag-apiki na yun din. Isa tip, ma'am, ayos sa mga nananaw karon or listening, ayos ako pangutang. Wala pa may kliyente. Unya na mo pangutang. Pag nanay sure nga sweldo, maluoy mo. Pero kung lang, kanang, utang, laptop lang sa, Laptop sir. lang. Wala na rin. Essentials. Oh, essentials Essentials na sa. na. Oh. Di pa mo kailangan iPhone, ha? Ayos sa pag-iPhone. Sa. So, una siya kung ano jud, kanang simple lang, basic. Let's start with the basics jud. Kanang ano jud, kanang una-unaa lang gyud nganong gusto ka mosulod ani, then after that realization kung kanang grabe jud imong fighting spirit nga kanang diri jud ka para diri jud ka and you have services to offer to clients, then magpursige lang jud because again everyone started as a beginner. Wala man gyud nag-start nga hawd na gyud. Tinuod. Wala gyud nag-start na kanang Yeah. that's the great ana no. Tama dyan na. But also, no one starts at zero. Di dyan kumutuong nga po Yes. zero start. Pero dili how.
Kung how to kay ka na di na kadiri dapat. It shouldn't even start, di ba? Ma'am, kanang salamat kasi mong oras, ma'am. Thank you kayo Yes. kasi we Thank you. planned this 2 weeks ahead. Ana, No, I hectic. think it was a month. A month, pa di ay, oh. Murag 1 month to ano kay grabe Yes. na to. Like An, busy, like oh. ang amo ang weekends Di, is actually, si puno ma'am, na. di ba, ni And VA dyan ang busy kayo. ay, Pero, and kaniya, ma'am, yeah. sa tanan na are listening to this episode, let us know daw unsa inyong thoughts upon listening to this whole thing, because gusto ko din makabalo kaming tulo dire discussing this. Unsa inyong mga points nga nakuha nga you find useful or kana ganing nag-resonate sa imuha. Ikaduha, ma'am, tagaya kog keyword, ay isa lang ka word, ma'am, that they will message my page and akong i-raffle. I'll be giving away DokaBook scholars sa Intro VA. Mag-message na sila to na word and appeal sila sa raffle by this Sunday. Pwede. Ay, dili this Sunday. Wait lang, Monday mo na igawas sa next week. Oo. Kato. Sige. Sige, tagay kog word, ma'am. Bisag unsa na word. Mo lang i-message ako, Okay. Freedom. Freedom. I Freedom. love that word, freedom. Oh. Freedom. Freedom kay tungod mo man gyud nato ang end goal ani. So with all of this nga kanang we're really, thriving, and then we're at a peak siguro sa ato ang career, pero at the end of it all, para sa ko no, ang gusto jud nako, ang end goal jud nako is freedom. Love that. Yes. Sige, ma'am. Thank you Alright. kayo. Salamat kay ma'am, ha. Okay, And ma'am. if you guys are also, if you haven't checked pa ang page ni ma'am, it's Dabawenya VA sa Facebook. I will be putting the links sa Yes. description And on Spotify and YouTube. napoy group si ma'am. Na siya Ay. Facebook group. Nga grabe ka stricto kayo ang iyang pagbasa. Iya jud ginabasa. Which is really good. Okay ra jud kayo. Na-filter Oh, yung na siya process. filter. Siya jud Nice. mismo ga filter nakabasa ko. Unya na ko mag-check sa inyong mga kuan, ha. Kay di siya kusog samok dito. Which is opposite kay sa kung grupo sa Discord nga puro mito saba kita ng mga walay pulos halos. Pero it's just a tambayan anyway. Tagay mig link ato, ma'am, para maka-check sila. And yun, if you wanted to know more about Upwork, mga how-tos, how to like kanang optimize your profile ba, or how to have like taas yung chance na makaland og client or job, i-check ninyo ang mga post ni Ma'am Dabawenya Yeah. VA. Before ninyo i-PM si Dabawenya VA, i-check sa iyang mga I-check posts. sa Because most oh. likely, ang tubag na dito. Oo. Ano jud, Lang. no? Ay isa mo si PM maluoy mo kay. Nakapin ba yan dito Oh. mga important Oh. nakapin dyan dito. Nakapin? So, nakapin like Kita ka sa nakapin sa kuang page, me? ay, Sa kung saan rin nakapin dito. Tabangin ako manage. Klaro dyan kay ADHD dyan kay Koy. Kanang, kato, ma'am, salamat. And so, also ako og si Ma'am Dabawenya VA, along with other content creators, matagtag sneak peek gamay, ma'am, na aming project na gina-build together. wala po ko kabaloan eh. Wala siya Like, Wala ka gamay. I have an inkling, pero like details, I wala. don't. Like, so wala po ko kabaloan. Kay may close good nga mag-asawa. So, hindi kinam na No, nice things na kanang, Oo. pati dapat ako surprised para na blind reaction or So something. we are building something with Visayas Mindanao, Ay, of which nice. we are praying na mag-materialize real soon. Basta ang ultimate goal lang jud ani is to Go to Cebu. Ay. no help everyone nga ma-empower og hashtag Bisaya na pod. Di ba, ma'am? Yes. Bisaya na po. Bisaya na pod. Sabi na, mga tutak Cebu, bisitahon si Inday Ikyang And mo dito. pa, wagi mi sa inyo, ha, ma'am, kaya ako nang i-pick up ng imong tasa. Kita dyan ko sa Ay, gani. ako nagihan na, ma'am. Thank you kaayo, ma'am, for joining us in this episode. I know you're busy. Swin? I know you're busy too. We all are. Tama. We all are, because we have a goal, Yes. and one of which is to educate, to help people. So thank And you. that freedom. That freedom. So again, recap sa mga instructions karon. Like, first, if you're interested, if you wanna be a scholar, tama ba? Scholar Intro ba VA for sa Down South Trainers. Intro VA sa Down South Trainers. PM Bisayang VA sa Facebook. Again, I'll put the link in the description. Ayun na lang, pwede sa Down South Trainers sa mga message. Ay, sa Puno Down na South dyan Trainers inbox. na lang, day. Oh.
So, Oh, kung, sige. kung may mag-message, pasabot wala gihuman ang episode. So, Message down sa trainers, put the link in the description, the word freedom, tas i-raffle nimo next week, the Sunday after this episode yes. comes out, para magkaano, Kapil. 2 scholars, no? Yes, 2 duwa. lucky scholars will win. Then we'll also put ang link sa Facebook page ni Dabayan VA. Again, kung namoy mga pangutana, magbasa sa mga Basta sa taon. before mag-PM. Mm. para mapansin. Ana. So, thank you again, Ma'am Michelle, for the time. Thank you everyone for listening. And we will see you again on the next episode. Of which, may kabalo ka na sana pod. Salamat! Bye!